na ay nindot kayo nga pasalig ni Kristo sa atorong ebanghelyo nga common sa kay natong nabati. Ambot lang kaha og nasinati ba? Kana bitang ningon siya kun sa to tong dayon katapusan sa ebanghelyo ba? Sultihan ko kamo kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Naalang ko no'y duha ba nga magkauyon pagpangayo bisan unsang butanga ihatag ko no sa amahan dito sa langit. Yang sumpay ani kay kun may duha kun tulo nga magkatigong sa akong ngalan atoa ako uban kanila. Nakasabot mo ani? Sure? Nindota na, kung doon na lang kuno'y duha nga magkauyon, kanang word nga magkauyon mo importante. Magkauyon ba? Dili magkasupakay. Sa inyong balay, pila ka buok gapuyo? 10 duha. Kaya ang asawa dayo ang bana. Nya, kumusta mamurong banag asawa? Nagkauyon mo kanunay. Magsupakay na gani mo, awa na, forfeit. So, kinahanglan magkauyon yun. Mao may kondisyon. So, nilo kay paminaw, no? Duha nga magkauyon. Ang tanan ihatag, basta magkauyon lang, duha ka buok. O niyag magkasinupakay, awa na, di na ihatag. Nakaroon unsaon man nimo isip asawa nga magkauyon ka og ang imong bana nga nangabit man siya. Unsaon man nimo ana pag-uyon niya? Unsaon man ninyo pagkauyon nga nangabit man siya? Or ikaw bana, unsaon man nimo pagkauyon sa imong asawa nga palahubog mo kay kastanan? Di ba? Yang unsaon masadi mo pagkauyon sa imong bana asawaha ka nga libakira mo igastanan silusa mangay ka. Porti man imong malditaha. Magkauyon pa kamo ana. Oh, mao na siya. So haron day magkauyon, tangtangon ang mga babag sa panag-uyon. Ug unsa may babag sa pagkauyon nato ang sala. Muna nga niingon diri sa unang pagbasa si Propeta Ezekiel, basta na gani kay igsuon nga makasa ayaw yung pasagdi. Kay usahay ko mingon mata, ada pasagdi na. Pasagdi. Di ba mo day na? O di man gyud ka na maminaw, pasagdi. Oy, dili mo uyon ana ang Ginoo. Basta imo kuno nang pasagdan, pasabot ba di na ka mangilabot niya, di na ka maningkamot nga mabalik siya ngadto sa pagkatarong sa kinabuhi. Inig kamatay kuno ana nga makasasala maadto nas impierno apil sagkan. Oh na siya muna ako dinhi di jud ko muhunong og sulti ninyo unsay mga sala nga angay likayan arog may impierno mong tanan bahala na mo diha. Pero samtang buhi patato ako gimong sultihan nangilad nang magpuyo-puyo naway kasal ngilad nang magkabit-kabit ngilad na nga magtipon babay o babay, laki o laki, ngilad ng premarital sex, ngilad ng porn. Apilo ba ko ano sa? Ngilad ng siging inilugay anang yuta, ngilad ng magsigi og paningil anang utang, ngilad ng magbinungulay, ngilad ng maglinibakay, sige jud kog sulti ana, iapil pa man akong ngilad ng magpa-colors buhok, ngilad ng mangiskis kilay, pananghid sa mos Ginoo aron dili mo maimpierno. Mao na siya. Mao niya. Nagkauyon pataron. So ang panag-uyon di ay nagihisgutan sa Ginoo nga challenging kayo kanang magkauyon ta pagpangayo ngadto sa Ginoo sa mga butang nga gusto sa Ginoo nga atong pangayoon. Nya unsa man mga butanga nga gusto sa Ginoo nga atong pangayoon nga haong sa kayos atong panginahanglan ug kun naa na ning butanga wala ka nang hahanapin pa. Ay unsa man ang butanga di? Okay, ang makatubag, tagaan ako 1,000.
unsang butanga nga angay gid natong pangayoon sa Ginoo nga di gid niya balibaran na kung ihatag na nimo og imo sa nang pangayoon wala ka nang hahanapin pa. Oh, wa kay bao. Sige pangayo taga ikog balay, taga ikog sakyanan inanay balay, Lord padako-dako sa ning balaya. Taga ikog trabaho ug nanay trabaho, Lord ma-promote unta ko. Oh, wagi kay ayo. Mangayog bana, nanay bana, Lord, ayo sa nang banang sugarol, nga nung bisyoso manikayo, nga nung di man mo ampo, nga nung di man kamaw mo rosaryo, ay ano lang reklamo diha, o mangita ka kamaw mo ampo, kamaw mo rosaryo, pari na, no? Di man gami kamaw mo rosaryo. O mangita kag suod kay simbahan, pari na, so ayaw kumpiyansa, kay basing maari nung kas pari mo. Ayun na pagsireklamo. So, gayon sa bang butana be nga kanang inig pangayo ginato wala ka nang hahanapin pa. Oy, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Labaw ni ining tanan, kalipay, kalinaw, kwarta, pagkaon, kauswagan, maing panglawas, labaw ni ining tanan, mao ang gugma. Gugma. Pangayo sa Ginoo, Lord, makahigugma unta ko. Iglingi inimos imong ugangan nga purtig yung libakraha. Lord, makahigugma unta ko aning animal kong ugangan. Nga ikaw sa naugangan nasa kay umagad nga sigig ampo nga mamatay na unta ka. Pag ampo sa niya, Lord, makadawat unta ko aning animal nga naasawa sa akong anak. Kana pangayuan ng gugma, di ba inighatag ana, bisag dili pa na mausab ang tao nga imong gihigugma, malipayo na ka. Basta ka mauna kang muhigugma anang tao nga wa mahigugma nimo. Kana bang makaingon na ka kahit sino ka man, kahit ano pa man ang ginawa mo sa akin, mamahalin kita. Ha? O sige, ang saman. Nangayo mo ro gugma. So kanay pangayuas Ginoo, nya kung ikaw bana og asawa, magkauyon mo pagpangayo og gugma, Lord, maghigugma ayon ta mi sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mobulag kanamo, nya magkinuptanay mo sa inyong kamot ba, magampo mo kada adlaw, ihatag nas Ginoo dili. Ihatag. Nya nga nagampo mo na. Oy. Ala sige, challenge din ninyo kay duha ra may limit, duha man. Sige, kamo mga magtiayon, sugod karon ha? Sugod karon. Kada gid adlaw pag kinuptanay mo sa inyong kamot, kato bang pareha tong pagkasal ninyo dinhi ba? Kinuptanay mo sa inyong kamot, unya pangayo din mo Ginoo. Unsa tinyang gisultihan kana inig kasal? Ay kun ninyo pa repita kay wala ba jud ko asawa. Ay kamo dia. Kamu sa no, ikaw lang pa din. Oh, say, labot ako. May mamukupot ko anang madre diyan. Sige, unsa gina niyo isulti kanang inigkupot sa inyong kamot? Ang naka-memorize na 1 million. Kanang exact words yun. Sa Cebuano, nindot ka na, memorize niya, pwede sa ninyo i-google. Nya, kada dagid adlaw mo na ginibuhata karon kay duha god, duha. Nya, duha na god mo daan. Sige, unsa man na? Itugot Ginoo na kami magkahiusa sa kasing-kasing og sa hunahuna sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo maayo o dautan sa kahamugaway o kapitos sa sakit o sa maayong panglawas hangtod ang kamatayon mobulag kanamo. Nya mingon dayang pare og ako sinaksihan sa tanan nga ani karon dinhi nagalig-on sa panaad nga inyo karong ginahimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Stipend. Ana din ang pare, stipend. Nagamura ba muhatag sa mong 200 wa may ayo. Nya gahikay 200,000 ang ihatag sa pare 200. Di ka mo nagabaan. Kita karon diri love offering na rabata no atong sakramento love offering. Unsa man ang love offering din ay ang ako taon diyan mga frontliners magproblema sila padir unsaon pagsulti kinigingon gyud nga pila man di ay pila man bayronon ingon siya. Ambot lang ang ako mga sekretary dali di man sa kamo manabi na sila.
So mao ni ha ang tubag nako inigingon ninyo pila man father ang bunyag, pila man ni among hatagan og magpamisa, pila may hatagan kon magkasal. Ana, unsa may akong ikuan? Unsa may akong itubag ninyo? Ang bayad pinasubay sa gugma, love offering. Nya unsa may meaning anang love offering? Ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag sa simbahan. Unsa man ang labing dakong kantidad, ambot lang nimo. Kung unsay sud sa imong pitaka, naa dihay galingkod, naa dihay gasuksok nga 1,500, 150 og 20 og piso. Hay may labing dakong kantidad ana. Ihatag ang 1,000. Kung naa sa imong kwarta karon, naa ka dihay 100,000, naa kay 50,000, naa kay 25,000, hay bay labing dakong kantidad na 100,000 kanay ihatag. Labing dakong kantidad, labing nindot nga gasa kay basi man sa gugma. Gugma man ang gibasihan, love offering. Muna inikinuptanay nas inyong kamot, bana o asawa, inigpangayo ninyo ani, ang meaning di ay ni ana, niingon ka, Lord, sa kasakit o sa kalipay, sa sakit o sa maing panglawas, sa kahamugaway o sa kapitos, higugmaon unta ni nakong akong bana, yang bana sa ningon, higugmaon unta ni nako akong asawa, inigpangayo ninyo ana, ihatag ginas Ginoo, bisag naa pa na'y kabit, makahigugma na kaana. Bisag sugarol pa na kamao na kang mohigugma. Nga naman, inigsugal ana, sakitan ka, ingonin ka, sa kasakit o sa kalipay. Pag uli, wa na'y kwarta, sa kahamugaway o kapitos. Di ba mo na'y meaning? For richer or for poorer. Uy, nisuyok man, nangulata pag yun, inka, till death do us part. Di ba? Part man na, kung sa pa may mong pangitaon, wala ka nang hahanapin pa. Huwag mauna nga niingon si Kristo, kung makasaga ni ang imong isig katao, adtua siya nga kamurang duha. Nganong kamurang duha? Kay kinsa tong duha nga magkauyon. Unya kung kamurang duha mo ay magkaistoryahanay, wa gyud kay istoryahan lain, dali ay mo magkauyon. Kanang sigig libak nimo, ato argo nga kamurang duha. Dad Jollibee nga kanang kuan, produktos Jollibee. Na day mga untag Jollibee. So, ay buutanan nimo day no imong jud kong gidadaan sa kay kanang nakadungog bangog ko day nga imo kong gilibang. Wa day oy sung tong libak mo taon oy. Ambi mo Jollibee nga libak ko taon sa mao lagi nakadungog ko og di sa na siya tinuod. Salamat kaayo ha. Nya bisan pag magsigi kag libak nako, I love you very much. Nya uli dayon ka, bili ni mong Jollibee. Unsa may isulti ato siyang silingan? Abi ninyo no, kana siya sa una, ingon ba ko nga batin kay batasan? Uy, kidan ako Jollibee. Ano sa buhang ko da wala na ya. I-post na yon ang kaning manlilibak. Kung imong dadag Jollibee maulian. Abi ni Jollibee, produktos Jollibee, dakag Jollibee dito kadakuan. Kana bang mga produktos Jollibee ba? Ang pasabot lang nako, duula siya, nga siya ram usa matud pa ni Kristo, ang makamurang duha, base sa gugma. Aron magkauyon mo sa paghigugmaay, nga inigkauyon na ninyo, ihatag dayon sa Ginoo ang grasya nga gikinahanglan. Muna kamo mga anak, magkauyon mo sa inyong ginikanan, basta di na mo magsigig computer. Nga naman, ang imong giduol computer naman, duol sa imong papa, duol sa imong mama. Kamusan nga mga managsilingan, di gid mo magkauyon kung magsigi mo kinuralay. Ablihi ang kural. Nya pagtabok-tabok mo, binaylo ay hatag kag kamunggay, hatag sa siyag manok. Nya sunod adlaw ika na say hatag niya 5 ka kilong baboy, hatag sa siya nimo og repolyo. Repolyo. Ano bang binaylo ay ba? Sunod, hatag ka niya sa imong bana, hatag sa niya sa imong asawa. Ano, binaylo ay, hangtod ang pari, mo apil. Nanindog tayo.